Panahon na siguro nga istriktuhon sa atong gobyerno, or I should say nga maghimo na gid tagbalaod nga ibawal na ang pagbalita and even pag-post sa social media mahitungod aning pagkuha sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kanang kwaon niya yung kagalingong kinabuhi ba. Kabalo mo kung ano mga kaistorya. Namang guy ginatawag sa psychology nga copycat behavior. Kung may usa ka tao nga gool, depressed, and then wala sa kahibalo sa iyang wala sa kabalo sa iyang buhaton, unya pag scroll niya sa social media makita to niya, pag paminaw niya sa radyo madungog niya, pag tanaw niya sa TV makita niya, that suggests him to do something. Gahatag sa iya og idea nga pwede di na akong buhaton. Recently lang, kaganina, buntag, nalapoy estudyante nga miambak sa bridge. Wala ra bagid sa giambak sa tubig, kay kabalo siya nga di siya maunsa didto. Kay kabalo man sa mulangoy. According sa report, criminology student nga nabagsak. And then naguol, wala niya nakaya. Miambak didto sa simento. So nagkabali-bali. I think buhi man. Pero na ba? Unya, after adto, nakita man dito nga nagbuyod dito sa ilalom sa tulay. Lagi sumsuman sa mga media, gisumsuman sa mga reporters, mo gihimong hisgutanan. So kana manggod maghahatag nag-idea sa mga tao nga naghunahuna yan ang butang. So para sa ako, panahon na siguro nga naibalaod nga mahimo nga ibawal na gid na. You cannot say that it is a violation of the freedom of the press or freedom of expression tungod kay in general makaayo man siya sa mga katawhan makaayo man siya sa mga katawhan Pilipino. Taas ba yagi kayo ang rate karon sa kanang mga kaso? Taas kayo ang rate. Og nag-ingon mismo tong usa ka psychometrician nga akong na-interview sa radio program nga nalagi ginatawag nga copycat behavior. And besides, kung imo nang